sa igsuon sa atong mahal nga magtutudlo. Mayong adlaw o may buntag kaninyo diyang tanan sa San Pablo o dito sa Samal sa Bukidnon o sa utob sa maabot sa atong programa sa may tungod sa gingharian sa Dios o Kingdom of Praise. Mayong adlaw, o mayong buntag, o may gabi dito sa laing nasod. O ginaot nga kamo mga padayon sa pagsubaybay sa mga husay sa atong mahal nga magtutudlo nga wala sugod nato madunggi sa mga una nga mga magsasanyaw. Kay kini kaalam karon sa Dios nga mugula sa kalibutan, dunay dako kayong kalainan sa mga nanghiuna nga mga magsasanyaw nga migula sa kalibutan. Mao nga lisod kayo kini sabton, labi na kung ang matag usa ka tawo adunay baruganan o dunay garbo nga gihuptan sa ilang kasing-kasing tungod kay kung makabati sila sa mga sanyaw nga wala itudlo sa ilang magtutudlo sa ilang simbahan, ang naa sa ilang una-una duharap ang pagsupak o ang pagtuo. Pero kasagaran ang daghan musupak yun. Tungod kay nakagamot naman sa ilang kasing-kasing ang maong doktrina nga walay kasiguruhan kay ang ilang pagtudlo sa ilang mga pangulo. Di po nato ingon nga di po nato ingon nga walay bili kay nagabasi mapun sila sa kasulatan. Apan lagi nagbasi sila sa kasulatan pero ang pagsabot kaugalingon lang nila ang ilang gibasihan. Kaugalingon nga pagtuon o pagtuki sa kasulatan. Mao nga ang kasagaran karon ng mga debate, litra po litra. Kung dili mabasa, awan nyo, dito na ladawakong nga tinuod. Mao dahil sa mga debate. Puros filosofi. Nasa debate, tanan filosofi gamiton. Hangtod nga mawad ang respeto ang matakusa. Ngadto sa iyang isuon. Tungod sa baruganan, sa garbo, mao nga mawad ang respeto ang usa ka tawo batok sa iyang isuon. Mao nga kining panahon karon. Wala may lain nagsangyaw nga lahi sa atong nakatunan sa una na kailang atong hibaluan sa una layaw yung kayong diferensya. Muna yung nga way kasiguruhan ito nga pagtulungan. Way kasiguruhan sa atong kaluwasan. Mao nga inikula ni Kristo, mubalik si Kristo aron sa paghari sa iyang mga pinili. Muhari si Kristo. Apan lagi, ang kadaghanan nga nagagtuo na inibalik ni Kristo sa kalibutan, ang iyang harian, kadtumang nagikan sa ministeryo. Di po nato panulisok sa ila kay nagabase po sa kasulatan nga sumala niya kanan na sa lubong mamangon. Apan sa diha nga kita nakakaplang ini tinuod nga kamatukuran nga iya sa Dios. Kaning pagkabanhaw dili day kanang naa sa interior. Kung dili ang banhawon kita karon nga mga buhi nga nahigiling. Kay sumala diya sa kasulatan sa Juan 5:25 masabot manamo diri nga kanang naa ang mabanhaw mga buhi kanang banhawon. Ato kagong basahon
Juan 5:25. Giingon dire, sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo, nga ang takna nagasingabot, o karon mauna, nga ang mga patay, managpagkabati sa tingog sa anak sa Dios, o kadtong magapataligho, mabuhi. Unsa may atong kasabtanan ni? Ingon sa Jesucristo, misulti sa Ginoong Jesucristo nga ingon sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo. Isa na yang giingnan aning panahon na kadtong mga apostolis, mga Hudiyo, mga Israelitas. Unsa iyang sulti nga ang takna nagasingabot sa ato ba padulong na moabutay ka takna. Unsa na takna? Isa og karon mauna kadto diay takna nga nagasingabot miabot na sumala diri og karon mauna. Unsa ning takna? Nga ang mga patay managpagabati sa tingog sa anak sa Dios, o kadtong magapataligho, mga buhi. Unsa diay ang takna nga nagasingabot o miabot na? Mao kana ang takna nga ang mga minatay magabati sa tingog sa anak sa Dios, si Jesucristo, o kadtong magpataligho, mabuhi. Sa ato pa, kadto na ditong panahona nga kanang giduuhan karon nga mga patay na naa sa menteryo kuno mao'y mabuhi, mao na ditong panahona, mao na to takna. Isa og karon mao na nga ang mga patay managpagabati sa tingog sa anak sa tao, ug ang magpataligho, mabuhi. Mao na tong takna. Karon ang pangutana, kung literal ni nga patay, nga kini patay diri nga magpataligho unya mabuhi, unya kanang pagbuhi ani mao naman kuno tong panahona sumala ni Ginoong Jesucristo kay ningon siya og karon mao na ditong panahona ang pagkabuhi sa mga minatay. Ang pangutana, kung literal to nga patay si Jesucristo, kinsa to iyang isangyawan? Mga buhi ito o mga pinatay nga nasa menteryo? Mga buhi. Mga buhi kadto. Kadtong mga nasa iyang atubangan, mao to'y iyang gisultihan na kung magpataligho, mabuhi. Mao na nga kaning patay diri nga magpataligho, mga buhi na. Buhi na nga mga tao. Kay doon na bagay patay nga magkabati. Kay kanang magpataligho sa laing termino, namati, nakadungog, magkabati, kanang patay diri. Sige karon, kung patay ni nga naa sa menteryo, pagsangyaw ko no sa menteryohan, pagdala dito o kanang trumpa, singgitin ng mga patay kung makabati ka na, higil na makabati. Mao nga kining patay diri nga gipasabot. Mao kanay mga katawhan, mga patay diha sa atubangan sa Dios. Nga wala sila'y pagtuo, wala sila'y kasayuran, nga ang Mesiyas nga ilang gipaabot, niabot na diay, diha sila namatay, kay wala sila masayon, nga ang Mesiyas nga mao si Jesucristo, mao ang ilang ipaabot. Unsay hinungdan nga nahimo sila patay kung wala sila kasayuran sa pag-abot sa ilang Mesiyas? Tungod kay dunay ilhanan sa pag-abot sa Mesiyas, sa adlaw sa Ginoo. Dunay ilhanan nga gihuptan sa mga eskriba o sa mga Pariseo. Unsay ilhanan nga ilang gihuptan? Kanang giingon niya sa Malakias 4:5 ngadto sa 6. Unsa day giingon dire? Atong pasahod. Mao ni ang gihuptan sa mga eskriba o sa mga Pariseo. Mao nga wala sila makabantay sa Mesiyas nga mao'y muhari sa trono ni David dito sa Jerusalem. Atong basahon Malakias 4:5
5 ngadto sa 6. Ania ang nakasulat. Ania karon akong ipadala kaninyo si Elias, ang manalagna sa dili pa moabot ang dako o makalilisang nga adlaw sa Dios. 6. O iyang pabalikon ang kasing-kasing sa mga amahan ngadto sa mga bata, o ang kasing-kasing sa mga bata ngadto sa ilang mga amahan. Tingali unya ako muandi o samaran ko ang yuta pinaagi sa usa ka panghimaraw. Mao ni ang ilhanan nga gipaabot sa mga Hudiyo o sa mga Eskriba. Ang ilang ilhanan nga kung muabot na kanang Mesiyas, kanang Kristo, maguna si Elias nga maoy magaandam sa dalan sa Ginoo, sa dalan sa Mesiyas. Apan tungod lagi kay ang kalibutan, ang kasulatan, kanang tinuod nga pagkabanhaw, pinaagi man na sa reincarnation. Kay kanang reincarnation, buot pa sa anak, kanang espiritu, dunay pag-o nga unod. Dunay pag-o nga unod. Ipakatao pag-usap, magpakatao pag-usap, diha sa sabakan, sa taguangkan sa babay. Mao na reincarnation, magpakatao pag-usap. Mao nga sumala sa tabla diri sa Malakyas 4:5 ngadto sa 6, ipadala si Elias pag-una sa dili pa moabot ang adlaw sa Ginoo. Karon ang una-una sa tao, sa mga Hudiyo, nga kining Elias nga moabot, mao kadtong Elias nga mikayab sa langit nga nasaksihan ni Eliseo. Mao kadtong Elias, lawas ni Elias nga mikayab sa langit, mao'y gipaabot sa mga Hudiyo o sa mga Eskriba. Mao nga wa sila makabantay nga si Elias niabot na. Mao nga kadtong mga Eskriba, mga Pariseo, mao ni ang bugtong ug likod nga parugalan nga ilang gihuptan may tungod sa pag-abot sa Mesiyas. Mao ni ang ilang gihuptan kay sila magkadto ang magbasa sa basahon diya sa sulod sa templo, basahon sa mga propeta. Mao nga wa sila makabantay. Mao lagi nga ang kalibutan lipat-lipat man. Lipat-lipat ang kalibutan, dili plastar ba nga pagkasulti. Mao gani nga dunay sambingay, kay dili ba plastar sambingay nga pagkasulti. Lipat-lipat ang kalibutan. Mao ni nga diri sila nalipat. Nagpaabot sila ni Elias, nga moabot, kay nahibalo sila kung naa si Elias, nagsunod niya na ang Mesiyas. Mao nga sa pag-abot ni Ginoong Jesucristo, wa sila makailan nga mao na day kadtong Mesiyas. Mao nga nakasulti si Ginoong Jesucristo nga pusa mga matay kamo sa inyong mga sala. Atong basahon Juan 8:24 igon, busa giingnan ko kamo nga mga matay kamo diha sa inyong mga sala. Kay mga matay man gayud kamo diha sa inyong mga sala. Gawas kung motuo kamo nga ako mao siya, mao si Kristo. Mao ni ang hinungdan ngano nga si Kristo nakasulti niini kay wala siya mailhi, wala siya tuuhi sa mga Hudiyo nga siya kadtong Mesiyas nga ilang ipaabot. Busa iyang itulong. Busa mga matay kamo
sa inyong mga sala. Kay mga matay man kayo sa inyong mga sala. Gawas kung mutuo ka nga mao ang Kristo. Wa mutuo ang mga Hudyo. Nga naman, tungod kay wa sila kabantay nga si Elias niabot na. Miri-incarnate sa usa ka taguangkan sa usa ka babae. Nagpakatao pag-usap. Gibutang sa Dios ngadto sa sabakan sa usa ka babae apan pagula dili na to. Lawas ni Elias nga kanhi nga mikayab sa langit kun dili duna nay bag-o nga lawas mo nay gitawag og reincarnation. Galing lang kung pangitaon nato kana litra por litra din sa kasulatan nga reincarnation. Di gyud ta kabasa. Di ta kabasa. Pero sumala sa atong mahal nga magtutudlo kung ang utok mo ay pabasahon, buot pasabot sabton ang nakasulat sa kasulatan, mabasa nato, masabot nato nga naay reincarnation. Mao nga kadtong usa ka CFD dili siya nalibo. Mo nga di na sila motuog reincarnation kay wa may mabasa nga reincarnation. Karon kay wa man ko'y mabasa sa Biblia nga Katolik. Di po na natin di po na natutuhan. Kaya wa may mabasa. Wa may mabasa na reincarnation sa Biblia. Dili nila tuuhan. Karon wa man po'y mabasa sa Biblia nga Katolik nga nung ito umangka. Mao na nga dili nato limitahan. Ang ato mao na lagi nga ingon sa sumala sa itong mahal na magtutudlo nga obserbahan lang, tunaan lang. Mula kung maminaw sila, kung ang ilang pagpaminaw, dili pa ingon nga pagsupak. Kaya may naminaw nga gustong makasabot, gustong mukapon, magpakisayon. Pero doon ay naminaw nga nagtuon o saon pagtuis sa kamaturan. Umaw ka na sila karon. Karon atong tanawon, kung kinsa ka ng Elias, niya ang panahuna nga niabot. Na kailang mga eskribang parisiyo, mo yun na ang ilang baruganan, ligon nga baruganan, nga gihugdan, o ilhanan, nga kung kanang ni Elias mao ang sunod diana, mao ang Kristo. Busa sa panahon sa mga apostoles, sugo ni Hesus Kristo magsangyaw ang mga apostoles o ang mga eskriba dito na itabo ang dakong lang tugi na sa diha nga nagpaila ang mga apostoles nga si Hesus Kristo mao ang Mesiyas. Dito di pangutana sila sa mga eskribang parisiyo nga kung ang inyong magtutudlo mauna ang Mesiyas, di ba giingon sa kasulatan? Nga kinahanglan muani pag-una si Elias atong basahon. Matthew 17. Matthew 17, ngadto sa 13. O gipangutana siya sa mga tinun-an nga nanagingon. Nganong magaingon man ang mga eskriba nga si Elias kinahanglan kuno nga muuna sa pag-ani. O kanila mitubag siya nga nagingon. Si Jesus, dito mitubag siya mga tinun-an. Tinuod nga si Elias kinahanglan mag-ani. O iga pa si uli niya ang tanang mga butang. 12. Apan sultihan ko kamo nga si Elias nahiani na o wala sila makailangan niya. Hinunoa ilang gibuhatan siya sumala sa ilang gusto.
sa sama nga kaagi ang anak sa tao magaantos diha sa ilang mga kamot. 13. Og ang mga tinunan nakasabot nga nagsulti siya kanila may tungod kang Juan nga Bautista. Unsay tubag ni Ginoong Jesucristo sa gipangutana sa iyang mga tinunan nga ngano man nga nag-ingon man ang mga eskriba, ang mga Pariseo nga kinahanglan mauna pag-ani si Elias. Ingon si Ginoong Jesucristo, ingon siya, tinuod nga si Elias kinahanglan mag-aani pag-una. Kung atong tanaw, ang naaday sa hula-hula sa mga eskribang Pariseo, ang kilatibukan dito, nahibalo ngayon sila na si Elias muuna sa pag-abot sa dili pa ang Mesiyas. Maunay gihugdan nga ilhanan sa mga eskriba. Karon, unsay tubag ni Ginoong Jesucristo sa maong pangutana ngano nga nag-ingon ang mga eskriba nga mauna kinahanglan muuna pag-ani si Elias. Unsay tubag niya? Tinuod sa tubag giuyunan gidawat ni Jesucristo ang maong sulti sa mga eskriba nga kinahanglan mauna si Elias sa pag-ani, sa pag-abot. O mingon siya, apan sultihan ko kamo nga si Elias nahianhi na. Unsay ingon ni Ginoong Jesucristo? Iyang gisultihan ang iyang mga tinunan nga si Elias nahianhi na. Buot pasabot niabot na si Elias. Niabot na si Elias sumala ni Ginoong Jesucristo. Ang pangutana kinsa man si Elias niadtong panahon na. Kung dili man gani si Juan nga Bautista, sumala aning si Ibni nga si Sandro Alabado. Kung dili man si Juan Bautista mao si Elias, kinsa man kanang Elias nga gipasabot ni Jesucristo nga niabot na, kinsa kanang niadtong panahon na. Kumbaga, wa yung kailaing ipakita. Kay gani ang mga apostolis sa pagsulti ni Ginoong Jesucristo nga sultihan ko kamo nga si Elias niabot na unsay pagsabot sa mga tinunan. Sila nakasabot nga si Elias mao si Juan nga Bautista. Si Elias ang gipasabot ni Ginoong Jesucristo nga si Elias niabot na nasagdan sa mga apostolis nga siya mao si Juan nga Bautista. Karon, nasayong ba ang pagsabot sa mga tinunan nga si Elias mao si Juan Bautista? Ningon ba si Ginoong Jesucristo, nasayong ka mo sa inyong panabot? Ningon ba? Nasayong ka mo sa inyong panabot nga si Elias mao si Juan? Nagingon ba si Kristo? Wala. Unsa may sulti ni Jesucristo may tungod sa ilang panabot kung tinuod ba nga si Elias si Juan Bautista? Ato ko nang pangutanon si Jesucristo. Kung kini si Elias mao ba si Juan Bautista? Matthew 11. Atrasa na doon sa kapitulo 11. Matthew 11 versikulo dire ka magsugod sa 13 ngadto sa 14. Kay ang tanang mga propeta ug ang kasuguan na naghimong mga propesiya hangtod kang Juan. 14. O kung buot kamo motuo ni ini siya, kinsa ning siya? Si Juan, kinsa si Juan? Siya mao si Elias nga mag-aani. Kinsa daytong Elias nga nag-aani nga niabot? Mao si Juan nga Bautista.
Kung dili makamuto nga dunay reincarnation sa Biblia kay walay mabasa litra por litra. Buot pasabot. Wa pud mo mituo ni Jesucristo sa iyang pag-ingon nga si Elias mao siya si Juan nga Bautista. Wa pud mo nituo ani. Mao nga kani si Elias gipamatudan sumala ni Ginoong Jesucristo nga si Elias siya mao si Juan nga Bautista. Busa wala masayop. Ang pagsabot sa mga apostoles nga siya nagtumbo mahitungod kang Juan nga Bautista nga mao'y iyang giingon nga sultihan ko kamo nga si Elias nahiali na o ang nasabdan sa mga apostoles. Ang iyang gipasabot mao si Juan nga Bautista. Mao na'y reincarnation. Ang ilang ipaabot kadtong ang Elias kadtong Elias nga mikayam nga pisikal gyud nga mikayam. Mao man to'y ilang ipaabot apan sa hilom wala sila mahibalo na si Elias dito ipakatao sa taguangkan ni Elizabeth nga asawa ni Zacarias. Mao na nga kung atong tanaw kanang pagbalik sa Espiritu, pagpagataw sa Espiritu, tawgon diha pag-usap sa taguangkan sa usa ka babae. Atong basahon Isaias 49:1 ingon diri, pamati o mga pulo kanako o pataling hugi kamo nga mga katawan gikan sa halayo. Gitawag ako sa Dios. Asa gikan sa taguangkan. Gikan sa mga tiyan sa akong inahan. Iyang gihisgutan ang akong ngalan. Asa dahil itawgon sa Ginoo? Asa dapit tawgon sa Ginoo? Gikan sa taguangkan. Sa mga tiyan sa inahan. Mauna nga si Elias dito gitawag sa Dios, gibutang sa Dios sa taguangkan sa usa ka babae nga mao si Elizabeth. Maunay reincarnation. Pagbulang si Elias mao si Juan nga Bautista. Klaro kayo? Kaklaro kayo mga igsoon na si Elias mao si Juan Bautista. Mao na reincarnation. Mao na reincarnation. Apan giunsa ni pagtuis sa usa ka Catholic na defender. Si Juan hindi nila uyunan nga mao si Elias. No? Wala nila, hindi nila uyunan na si Juan mao si Elias. Unsay ilang basihanan, unsay ilang mga binugbog o palusot nga mga katarungan ngano nga dili nila dawaton nga si Elias mao si Juan Bautista. Ilang gibasa ang Juan 1:21. Nasa diha nga pangutana si Elias, gipadagdan og mga sinugo dito sa mga eskriba, ngako sa mga Levita, kung kinsa siya, usay tubang ni Juan atong pasahon. Juan 1:21, mao ni ang ilang gikuha nga katarungan nga aron to isod nga si Elias dili mao si Juan Bautista. Atong pasahon, Juan 1:21. O sila nangutana kaniya, kang Juan, unsa ka man diay? Si Elias ka ba? Siya mingon, si Juan. Dili. Mao ni ang ilang katanungan. Pero atong kiwason, ikaw ba ang propeta? Unsa po ito ba ni Juan? Siya may tubang. Dili. Dili nga
katarungan. Sa diha nga gipangutana si Juan nga, ikaw ba si Elias? Kung sa iyang tuman, dili. Mao kuno, gakili si Juan Bautista, dili yun si Elias, kay liban-liban yun siya. Makakon ba niya si Elias? Namakang ba si Juan Bautista na siya si Elias? Namakang ba si Juan Bautista? Saya, pagpangutana kaniya nga, ikaw ba si Elias? Ito ba siya, dili. Pangutana nila, namakang ba si Juan? Namakang si Juan. Hindi ba tinuod nga dili siya si Elias? Karon, pangutana, mutuo ba ka nga si Juan Bautista propeta? Propeta ba si Juan Bautista? Mutuo sila, si Juan Bautista propeta. Dan karon, kay mingon nga po rin, ipangutana siya, propeta ka ba? Kung sa iyang tuban? Dili. Nga anong bituo man ka nga propeta? Kagiling nyo ang gilinay man niya. Si Elias ka ba? Bitubag siya, dili. Si Juan, si propeta ka ba? Bitubag siya, dili. Ang duha, wala niya ginawa. Karon, ako unang pasahod kung dili nga propeta si Juan. Ako pasahod, Lucas 1:76. Gingon. O ikaw, bata, si Juan, pagkatawag nga propeta sa labing halangdon. Kung sa rin si Juan, pagkatawag nga propeta, kay ikaw mauman ang magauna sa Ginoo aron sa pag-andam sa iyang mga dalan. Si Juan, kung sa tawag dito kang Juan, ikaw pagkatawag nga propeta. Busa si Juan, usa ka propeta. Ang pangutana, midinay man siya nga siya propeta, dili propeta. Kuya, nituungan mga propeta siya. Mao na nga, ayaw limitahin ang inyong salabutan. Tugkaron, kung tanaw na tuod sa hinungdan, nganong midinay siya sa iyang kaugalingon. Dunay tulong kadagkong mga hinungdan. Una, kung iyang giangkon nga siya si Elias, maahat ang iyang panahon. Kay patatyon nga siya sa mga iskriba. Mauray dakong hinungdan. Dili pa man panahon. Mao nga, midinay siya. Ikalawa, wala siya angkon siya kaugalingon. Wala siya angkon siya iyang kaugalingon. Wala siya nagpamatuod sa iyang kaugalingon. Kay sumala pa ni Ginoong Hesukristo na kanang pagpamatuod sa kaugalingon nga pagpamatuod, isipon nga dili tinuod. Atong pasahod. Kung sa isulti ni Ginoong Hesukristo, may tungod yan ang magpamatuod ka sa imong kaugalingon. Gingon rin, Juan 5:31, ngadto sa 33. Kung ako, si Hesukristo, ang magpanghimatuod, may tungod sa akong kaugalingon. Ang akong panghimatuod, maisip na dili tinuod. Kana day magpamatuod, sa imong kaugalingon nga pagpamatuod, isipon nga dili tinuod. Maunay gihugtan ni Juan nga Bautista, mao kanay dakong rason ngano nga midinay siya sa iyang kaugalingon nga wa siya muangkon nga siya si Elias o siya propeta. Kay sumala ni Ginoong Hesukristo ang magpamatuod sa iyang kaugalingon, ang iyang panghimatuod, isipon nga dili tinuod. Maunay sulti ni Ginoong Hesukristo. Dahil apan adunay lain nga nagapanghimatuod, may tungod kanako. O ako
nahibalo nga tinuod ang iyang panghimatuod may tungod kanako. 33. Inyong gipasuguan si Juan o gipagtimatudan niya ang tinuod. Kinsa netong nagpahimatuod niya ng tinuod? Si Juan. Ang nagpamatuod niya ng tinuod nga mao si Jesucristo, mao si Juan nga Bautista. Gipamatudan ni Juan nga si Jesucristo mao ang Kordero, mao ang Kristo sa diha nga nakita niya sa panahon sa pagbautismo niya. Ang Espiritu Santo nitugdon nga ingon sa salampati niya sa iyang abaga. Di pa matundaan niya nga mao kadto ang Kordero nga magaluwas sa katawhan. Mao na di pa matundaan ug ang maong pamatuod tinuod. Mao nga ang pamatuod usab ni Juan dili ang iyang kaugalingon kay dili isipon nga tinuod. Busa ang nagpamatuod ni Juan nga siya si Elias mao si Jesucristo sa pag-ingon nga kun kamo buot mutuo kaniya siya si Juan mao si Elias nga magaali. Mao nay dakong rason diha nga ibinay si Juan sa diha nga ipangutana siya sa mga Levita, ikaw ba si Elias? Dito ba siya dili? Na kung ato ni kuyonan magkakontradik kay ng Bible, magkakontradik ay si Jesucristo. Ha? O kaning giingon diri ni Apostol Juan nga, kaning na diri sa Juan nga sa Matthew, magka-contradict din ang diuda nga si Elias mo si Juan Bautista. Di yun na magka-contradict. Kaya kung mahimo na si Elias, si Juan, may palibad na siya si Elias. Yung siya, dili. Mo niya nila ang katarungan. Pag-ingon ni Elias, di ni Juan, ipamutana si Juan, ikaw ba si Elias? Dito ba siya dili? Karon si Jesucristo nagpamatuod man nga si Elias mao si Juan Bautista, magkasungagay na sila. Si Juan nga Bautista wala ni angkong nga si Elias. Iya si Jesucristo nagpamatuod nga si Elias mao si Juan Bautista. Magkakontradik dili may suod. Dili na magkakontradik. Pero kung sila mao pasultihon ay magkasinungagay yun ng Bible. Kaning mga pulong dili sa kasulatan magkasinungagay kung sila ipadalon kaya di man nila dawaton nga si Elias mo si Juan nga Bautista samtang si Jesucristo nagpamatuod nga si Elias mao si Juan nga Bautista. Mao na ang bugat nga katarungan nila. Apan sumala na sa itudlo sa atong mahal nga magtutudlo, dunay tulo kadagkong rason. Mao kadto ang mga rason na ngano nga midinay siya nga siya si Elias tungod kay sumala ni Ginoong Jesucristo ang magapamatuod may tungod sa iyang kaugalingon kini pagaisipon nga dili tinuod. Busa dili si Juan ang magpamatuod siyang kaugalingon kun dili lain ang magpamatuod ug ang nagpamatuod kaniya mao si Jesucristo. O ang nagpamatuod ni Jesucristo mao si Juan nga Bautista ug ang iyang mga apostoles. Mao nay dakong sekreto diya. Karon unsa pay dakong rason na ngano nga wala siya mitugan isulti nga siya si Elias tungod kay nagtago siya sa iyang kaugalingon. Mao nay hinungdan nga niingon si Jesucristo sa pagkatinuod sultihan ko kamo nga si Elias nahiyan nila apan wala sila makaila kaniya ngano wala maili kay wala utugan sa tinuod nga siya mao si Elias. Kung mingon pa siya sa pagpamutana kaniya, ikaw ba mao si Elias? Kung mingon siya, oo, usaon pagkakuha na ni Gama. Mailan man siya. Kung sa ibuhat, nagtago siya sa kaugalingon. Sama
kang Hesus Kristo. Nga nagtago usab siya sa iyang kaugalingon nga gigibyan niya ang iyang mga apostoles sa pagsulti may tungod kaniya. Unsay prueba nato? Mateo 16:20. Nga mismo si Hesus Kristo nagtago sa iyang kaugalingon. Mateo 16 versikulo 20. Giingon diri. Unya hugot ditugon, unya sa hugot ditugon niya ang mga tinunan sa dili pagsugilon kang bisan kinsa na siya mao ang Kristo. Unsay iyang tugon sa mga apostoles? Iyang gitugon ang iyang mga apostoles sa pagsugilon nga dili isulti ni bisan kinsa nga siya mao ang Kristo. Buot pa sa nagtago siya sa iyang kaugalingon. Ingon ana usab ang gibuhat ni Juan nga Bautista. Nagtago siya sa iyang kaugalingon. Busa dili mo'y bugtong rason nga dili nato tuuhan nga si Juan mao si Elias tungod sa iyang pagdinay nga siya dili si Elias tungod kay ang hinungdan nagtago siya sa iyang kaugalingon sa iyang pagka-Elias. Mao na nga kaklaro ang mao atong ibasa niya tuison magyud niyang mga tao nga wa nangita sa kamatuoran. Muna nga kung magpabilin mo diha na bilin lang mo diha. Wa yun mo'y kasayuran sa kamatuoran nga kining pagkabanhaw pinaagi sa reincarnation. Reincarnation. Wa tuod ka basag litra por litra apan gipamatud-an sa Biblia. Gipamatud-an ni Kristo nga dunay reincarnation ug ang pagpamatuod dili litra por litra kun dili pinasikan sa balaang kasulatan nga misulti si Ginoong Kristo nga si Elias mao si Juan Bautista. Mao nay pagpamatuod nga dili litra por litra. Mao na nga wala kami mag-ingon nga tuo mo muna sige gibalik-balik sa among mahal nga magtutudlo nga obserbahin lang ninyo. Kaling uban nga nagtanaw ron na sila una-una na supak na bugal-bugal. Bugal-bugal ra na ilang mahimo kay wala may ikapamatuod. Mga di man nila isidawaton nga kung di mabasa sa Biblia. Kaya kuno ang di mabasa sa Biblia, di tinuod. Wa may mabasa nga reincarnation sa Biblia, di yun na tinuod. Kaya wa may mabasa para nila. Apan nga nung gituuhan na lagi ninyo na inyong pundo, nga di man mabasa sa Biblia. Nga nung bituuman wala. Nga nung mingon mga kamera'y tinuod. Nyawa man lang mabasa sa Biblia, tinuod ay na, nakamuramay nag-ingon. Nya kung di mabasa sa Biblia, di tinuod. Mo na nga, ang lapok ka inyong gilabay, ni ay nahiadha na po sa inyong naon. Kamu na po mo ay naigo. Mo nga kanang reincarnation. Ato yung napamatudan, pinaagi sa kaalam sa atong mahal nga magtutudlo. Nga dunay reincarnation 1,000,000% dunay reincarnation. Kaya kung dili ka mutuo ang pangutana giingon gipangutana sa among mahal nga magtutudlo ngano man nga duna may word nga reincarnation kung walay reincarnation. Mingon siya, ipapangutana sa kalibutan, nga naman,
nga doon na may word nga reincarnation. Kung walay reincarnation, doon na dayo sample. Nga doon na may word nga mangga, kung walay mangga. No? Nga naka ilaban ka o mangga, kung wala day mangga. Mao nga, nakaila ka, nasayo ka o nahibalo ka nga dunay mangga, tungod kay dunay mangga. Ingunaan na usab ang reincarnation. Nahibalo kita. Ngano nga dunay reincarnation? Tungod kay tinuod gayon. Ngayon nakanaay reincarnation. Dili man kay nitong araw nagalit ng word nga reincarnation kung walay hinungdan. Dili kay isulpot ra na nga reincarnation. Deserve na siya itong kanang word nga reincarnation. Doon na Diyos sinugyan ana. Kung anong namugna kanang word nga reincarnation. O ganit di pa matudan sumala sa balaang kasulatan. Maunay pagpangita sa kamaturan. Dili pagpagita kung unsaon pagtuis ang kamaturan. Maunay tinuod mga isuod nga kung manimati ka mo o magpatalinghog kanang patay ninyo nga pagtuo, kanang mga sayop nga pagtuo ninyo, maunay buhion sa Dios. Makailadayon ka mo kung asa karon ang Dios, kay kanang Dios kanang Kristo mugula man na nga usa ka magsasanyaw, tao man na nga mugula karon nga maoy mahimong labaw sa tanang mga magsasanyaw. Mao nay paggula ni Kristo karon. Mao nga atong napamatud-an ang mahitungod sa reincarnation. Kung doon na may mutuis, mao na gingon nga sulay kay kung mudaog man gani mo sa katarungan apan dito sa langit di mo mahimong magmadaogon kay ang inyong gidaugan katarungan lang, dili ang kamaturan. Ang nagbulat ninyo dili kaluwasan. Kiwaman mo sa kamaturan, ituis man ninyo ng kamaturan. Ang pag-ingon ni Jesucristo, nga kung kabuot ka mo nga mutuo ni ini, siya, kinsa dining siya. Si Juan Bautista, kinsa siya? Siya mao si Elias nga magadi. Sayop dahil si Jesucristo siya ang pag-ingon, nga si Elias mao si Juan. Kaya si Juan ibaliban man, dili siya sayop. Moto'y mga dagkong rason kung ano nga midinay siya nga wala niya ang kuna nga siya mao si Elias. Muna nga tanaw na to ang point of view na ng istorya nga itong ibasa kung unsay mga hinungdan kung ano nga nahitabo na nga nasulti na ni Juan aron na atong matanaw maulay ni hinungdan nga ano nga may dinay siya nga siya dili si Elias tungod kay nagtago siya sa iyang kagalingon o usapa. Ingon ni Ginoong Jesucristo ang magpamatuod may tungod sa iyang kaugalingong pagpanghimatuod. Ang iyang pagpamatuod pagaisipon nga dili tinuod. Maunay naa sa kasing-kasing ni Juan nga Bautista. Muna nga, di yun takapas kung ang atong pagtuon sa Biblia kinaugalingon ra. Mao nga dunay kinahanglan nga dunay magtudlo ka nato. Nga kanang magtutudlo nato pinadala gikan sa langit. Pinadala sa Dios diri sa kalibutan. Mao nga si Ginoong Jesucristo nagsugilo na
may tungod ana ang espiritu sa kamatuoran na iyang ipadala nga mao'y magtudlo ka nato. Asa ta niya tudloan kung saya itudlo kadtong wala to mahibaloy. Alang-alang itudlo pa niya ng atong nang nahibaluan. Unsay itudloan ang espiritu sa kamatuoran kadtong wala nato mahibaloy. Sama na reincarnation. Iato ko nung basahon. Atong Juan 16 12 hangtod sa 13. Juan 16 versikulo 12 hangtod sa 13. Gingon, dagan pa akong igsusulti kaninyo. Apan dili pa kamo makadaog sa pagdala niini karon. 13. Inig abot sa espiritu sa kamaturan. Kini siya ang espiritu sa kamaturan. Mao ang magatultol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamaturan. Kay siya ang espiritu sa kamaturan dili magasulti sa iyang kaugalingong pagbulutan. Hinunoa ang iyang madungog, mao ang iyang igasulti o ang mga butang nga umalabot iyang igapugan kaninyo. Kinsa ning moabot ang espiritu sa kamatuoran. Unsay buhat? Siya mao ang magatultol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Ang buhat ani espiritu sa kamatuoran mao'y magtultol kanato sa tibuok nga kamatuoran. Asa ta niya tultuli? Kadtong wala nato mahibaloy. Iya tang gayran ngadto sa tinuod nga dalan, sa tinuod nga kamatuoran nga diyang musubay aron kita makabaton sa kaluwasan. Mao ni buhat sa espiritu sa kamatuoran. O siya magatultol kay siya dili magasulti sa iyang kaugalingong pagbulutan. Sa ato pa, dili kinaugalingon niya nga pagbuot, dili self-study, kung dili pinaagi sa diktasyon sa espiritu kay dire ingon hinunoa ang iyang madungog. Mga diktasyon mao ang iyang igasulti. O ang mga butang nga umalabot iyang igatugan kaninyo. Sa ato pa, kung unsay iyang madungog pinaagi sa diktasyon sa espiritu, mao'y iyang igasulti kanato. Sa ato pa, kaning igadikta sa Espiritu Santo, mao kana ang wala nato matultuli. Mao kana ang wala nato mahibaloy. Kanang didikta sa Espiritu Santo. Kaya kung kanang idikta sa Espiritu Santo, ato na nang nahibaluan, ay di na nang-istil, nga isulti pa niya, kaya nahibaluan naman nato. Mao nga kanang igasulti sa Espiritu Santo kadtong wala nato mahibaloy. Sa una wala ta mahibalo nga dunay reincarnation. Wa gyud ta masayon nga dunay reincarnation sa kasulatan. O kanang tinuod nga pagkabanaw pinaagi dahil sa reincarnation. Mao nay wala nato matultuli o wala nato mahibaloy sa unang panahon. Busa ang makapahibalo o makatuga niya na mao kana ang espiritu sa kamatuoran o walay lain nga nagpamatuod nagtultol kanato mao ang atong mahal nga magtutudlo. Mao'y nagtultol kanato nga ang tinuod nga pagkabanhaw pinaagi sa reincarnation. Dili itong naa sa lubong mo ibagunon. Kay kanang naa sa lubong, kung ang tao mamatay, kanang espiritu, dili mo uban sa lungganan. Asa na mo adto ng espiritu? Mubalik sa Dios. Atong basahon. Ecclesiastes 12:7. Og ang
busa ingon sa kaniadto og ang espiritu mubalik ngadto sa Dios nga maoy naghatag niini. Asa di ay mo balik ang espiritu mubalik ngadto sa Dios, dili mo balik ngadto sa lubnganan. Ang muadto sa lubnganan ang mubalik sa yuta mao kadtong tawo nga namatay, apan ang espiritu niya na mubalik ngadto sa Dios nga mao'y nagahatag niini. Busa inigtawag sa Dios pagbalik ni atong espirituha. Labi na kung dunay akong kahas sa kalibutan, kung to pagbalik sa Dios apan dili dito sa misteryo nga di ikalubungkan tong lawas sa mga espiritu, kung dili kung pagbalik sa taguangkan sa usa ka babae sumalak sa atong gibasa sa Isaias 49:1. O pagkatawgon ko gikan sa taguangkan sa mga tiyan sa akong inahan, gitawag ako sa Dios. Asa tawgon sa taguangkan sa inahan. Wala dingon o pagkatawgon dito sa lubog. Wala dingon diha. Asa tawgon sa taguangkan sa inahan. Taguangkan sa mga inahan, sa mga tiyan sa akong inahan. Mga tiyan, doon pa sa mo daghan, kay daghan o giagian ang espiritu. Daghan ang giagian. Mao na gitawag mga tiyan. Mao nga kanang pagkabanhaw dili nang naa sa misteryo, kundi dili sa tinaagi reincarnation. Ngay magpakataw ka na pag-usab, ibutang sa Dios sa usa ka taguangkan, sa usa ka babae, o dito ipakataw o kana mugula nga dunay bag-o nga lawas, bag-o nga udon. O kana mo kanay gitawag nga reincarnation. Munay tinuod nga husay sa kalibutan. Lagi tultul kanato sa atong mahal nga magtutulog. Muna nga klaro kayo mga igsoon. Muna ingon nga hayag pa sa utong-tunog. Karon, andam sa sunod ani kay atong ihatag sa sunod nga mo pahayag usab mo dugang pagpamatuod na tungod sa kaalam sa atong mahal na magtutulog. May tungod sa husay, sa mga husay sa kalibutan. Mao kadto ang likod, likod nga paruga nga kamatuoran. Kung matuis man gani nila, kana sa katarungan ra. Pero ang kamatuoran sa Dios dili nila matuis. Kay kaning mga tao karon nga kusog magbugal-bugal, kanang mga theologian, nag-eskwela sila pagka theologian, pagka balik 5 ka tuig, filosofi 5 ka tuig, pero puto ra sila diha. Kanang theologian gani, kanang theo, God. Logi, study. Sa ato pa, kanang theologian, study about God. Nag-study na sila bahid sa Ginoo, sa pulong sa Ginoo. Wala sila'y magtutudlo, kaya sila mismo ang nag-study sa ilang kaugalingon. Dili ang Ginoo mo ilang magtutudlo. Pero kung nag-eskwela na sila sa spiritual division, ang magtutudlo dito mao ang Diyos. Mao na eskwelahan sa langit. Kanang spiritual division. Kanang greatest institution of the Father and treasure or gift. Mao na eskwelahan sa espiritu. Mao nga ang atong mahal nga magtutudlo nakasulti niini tungod kay dito siya nag-eskwela sa spiritual division.
kana sila nag-study ra na sa ilang kaugalingon walang theology. Nag-study sa ilang kaugalingon nga paningkamot nga mahimo sila magsasakyaw kunuhay apan dili pinasikan sa Ginoo kun dili pinasikan sa ilang kaugalingon nga pagtuon. Busa mao kadto ang akong dalit kaninyo may tungod sa reincarnation o mayong buntag kanatong tanan o kay Kardinal Carlos Macaraya may buntag kardinal o sa kay Bishop Domingo Barcuma o sa tanan na lang mayong buntag o din na lang ko kutob daghang salamat. Atong ihatag sa sunod nga mao ang ikalima nga pultahan sa Everlasting Kingdom of the Priest of God and of Christ walay lain mao si Cardinal Christopher Frito. Okay, no? Daghang salamat sa Cardinal Abner Cusil. Sa dili pa ta mapadayon sa unahan sa laing husay may tungod sa gitawag og wandering Diyos nga mao'y gilatayan sa mga espiritu nga gihatag sa Dios aron maabot dinhi sa atong nasod nga Pilipinas. Agi sa sugo nga mayong pamatasan mangayo kita katahuran sa itong mahal nga magtutudlo nga walay lain mao si Divine Master Pope Dinito Gabuli Yabo. Mayong buntag kanang Master ingon man sa tibuok nimong pamilya, sa mga nanay ug sa akong mga kauban nga mga cardinals, bishop, ancestors at mga bata. Mayong buntag kanatong tanan. Ang akong topic karon may tungod kini sa gitawag og wandering Diyos nga sa kasaysayan atong makita nga gilutos no sa mga Hudyo nga nagtuo ni Moises kaniadtong panahon. Busa kay mangita man kita sa mga lawas nga sudlan sa espiritu nga gibukbok sa Dios. Sumala pa sa Isaias, no? Isaias 44:3 atong basahon. Isaias 44:3 nga magahatag siya og tubig kadto lang nagkinahanglan. Kay magabukbok ako og tubig kaniya nga giuhaw o mga sapa sa ibabaw sa mamala nga yuta. Ako magabukbo sa akong espiritu sa ibabaw sa imong kaliwat o ang akong panalangin sa imong kaanakan. Sa ato pa kadto lang ng kinahanglan. Sa ato pa walay labot kung wala na kinahanglan. Dili punto pagkatagaan sa Dios o espiritu nga iya sa Diyos. Mga kung atong sumayon sa unang panahon, katong mga Hudyo dito sa Israel, doon na to sila'y isimba nga Diyos. No? Atong basahon ang Juan 4:21 ta magsugod hantod sa 22. Juan 4:21 hantod sa 22. Og si Jesus mingon kaniya, babay, tuwi ako. Kaliabot na ang tagna nga kamu magasimba samahan, dili lamang dinhi sa niining bukiran ni sa Jerusalem. 22. Kamu nagasimba sa wala ninyo ilhi. Kami nagasimba sa among nailhan. Kay ang kaluwasan
nagagikan man sa mga Hudyo. Kining mga kaliwatan sa mga Hudyo naapsan pa kinini Hesukristo niadtong panahon na. Mo nga mura siya gilugdaw ni Hesukristo. Kay maingon man si Hesukristo. Kamu nagasimba sa wala ninyo ibilhi. Kami nagasimba sa among nailhan. Kay ang kaluwasan nagagikan man sa mga Hudyo. Nga naman to? Kung kipaingon ni Jesus, kami nagasimba sa among nailhan. Sa iyang mga kauban. O, kung imong lang taon, kining mga Hudyo, nahimo silang ilugdaw ni Hesukristo. Ano man? Kaya giingnan man sila kamo, nagasimba sa wala ninyo ihili. Sa ato pa, mura na sila o gilugdaw ni Hesukristo. Mga kung imong lang tao, nga naman, tungod kay si Hesukristo, kaliwatan to siya. Gikan ni Huda, Paris, Ishrom, Ram, Aminadab, Naason, Salmon, Boaz, Obed, Isai, David, Solomon, Roboam, Abiam, Asa, Hosafat, Huram, Hosias, Hutam, Akas, Isigyas, Manasis, Amon, Hosias, Higunyas, Saletail, Zerubbabel, Abiud, Eliakim, Asor, Sadok, Akim. Kaliwatan to Hesukristo, moto'y gilitayan sa Espiritu sa Diyos. Maman gani, nga kung imong lang taon pag-ayo, si Hesukristo, kani si Hesukristo, wala pa minyo. Nga naman, kaya kung maminyo si Hesukristo, dili mabalhin ang gingharian sa Diyos. Nga naman, tungod kay matrisman sa mga Hudyo ang iyang mga kaliwatan. Makita malayon nila kini mao ni ang kaliwatan ni Hesukristo, mao ni ang anak si Tabulano, si Andres. Sa kapadili mabalhin ang gingharian sa Diyos. Mga kinahanglan nga si Hesukristo dili gid siya maminyo aron matuman ang pagbalhin sa gingharian sa Diyos. Maman gani, nga kung atong balikon pagbasa ang Juan 4, 21 hangtod sa 22. Aron nga masabtan ginato kung unsa gid ini kuan kaluwasan sa tao. Kaya ang kaluwasan nagagikan man sa mga Hudyo. Kung imo lang tao, ingon si Jesus Christ. Juan 4:21. Og si Jesus ningon kaniya, babay, tuuhi ako. Taliabot nga ang tangna nga kamo magasimba samahan. Dili lamang dinhira ni ining bukira ni sa Jerusalem. Mga kung imo lang taon pagayo, ang buot ipasabot ni Jesus Santo nga siya ang simbahon. Kinaaman niya ang Kristo siyang lawas. Mga miingon dayon siya sa 22. Kamu nagasimba sa wala ninyo ilhi. Kami nagasimba sa among nailhan kay ang kaluwasan nagagikan man sa mga Hudyo. Kaya pag-ingon niya kami nagasimba sa among nailhan kadtong ang but niya pasabot kadtong iyang mga kauban. Mawan gani na kung imong subayon ang history, sa kasaysayan,
dunay gitawag og wandering Diyos, no? Diyos, G-E-W-S. Dili Diyos nga ilimnon. No? Gitawag siya wandering Diyos. No? Mga Hudyong gala. Oh. Mga kung imong balikan ang sentro sa istorya, Jesus wala gid sa maminyo. Kaya aron dili matris ang kaliwatan ni Jesus o mabalhin ang gingharian sa Dios. Kaya ni anang nasura nga balhinan sa gingharian sa Dios. Diha ang Dios og mangita og lawas nga kasudlan sa espiritu nga ibugbog sa Dios, ibabaw sa tanang unod. Oh? Tong basahon ang Joel 2 28. Og sa ulahi, igabukbok ang akong espiritu ibabaw sa tanang unod. Mga kung imong lang taon sa tuig, 33 AD, niining dapita ang mga Hudyong gala nga gitawag og wandering Diyos nakatigulaan na kaya gilutos man sa kauban nila mga Hudyo nga nagtuo ni Moises. Kaya giingon man sila, kamo nagatuo ni Jesus, kami nagatuo ni Moises. Apay mula sila masayon nga gilipat sila sa Diyos. Kaya ang Diyos nga dito ni Moises, mauman usab ang Diyos nga dito sa lawas ni Jesus. Kaya itong mga Hudyo ko, doon nato sila gituuhan nga Diyos. Ang Diyos sa ilang mga ginikanan, nga nagkuha gikan sa yuta sa ito. O maupod po ang naghatag og mana dito samtang dito pa sila sa bukid sa Sinai. Mamatun ang nailan kung gabatan nga Diyos. Kaya mingon man kung mangutana man ang imong mga kaliwatan, ingna sila. No? Ako ang Diyos nga nagakuha kaninyo gikan sa ito o nagahatag sa mana dito sa bukid sa Sinai. Makanto ang ilang ituhan. O nga, kung subayon nimo ang kasaysayan sa history, nining tuig 33 AD, ang mga Hudyo gala gilutos hud sa mga Hudyo. Gilutos hud sa mga Hudyo, nga kauban nila mga Hudyo. Bisan asan lang sila padulong. Wadto naman sa Babylonia, wadto sa suba sa Huldan, adto sa Kapangpangan, kay mauli sila sa Jerusalem. Wala naman gikuha naman ilang yuta. Wala na sila kapuyan. Hanto, nga gipulan sila dito balik-balik. O dito dayon, muisip dayon ka o 490. 490 katuig. Sumala sa sukod sa Daniel 9:24 hantod sa 27. Daniel 24 hantod sa 27. Kapituan kasimana, 490 katuig ang sukod sa pagbalhin. Mga kung imong lantaw, gikan niini, imong ning kuhaan o 70, imong idugang sa
33 AD. No? Positive. Sa ato pa, bring down 3. 3 plus 7 equals 10. Dinining to iga 103 AD. Gipakita ang pananaon dito ni Juan Evangelista dito sa pulo sa Patmos. Ibilanggo siya ni dito nining panahon. Mga kung imong lantaon nining panahon si Juan dito sa pulo sa Patmos. Pero kay imo ang gikwaan og 70 ang 490. Pila may nahabilin nini, no? O nga 0 to 420 ang nabilin. O ngayong inugang sa 103 AD ang 420. Bring down 3. Bring down 2. 1 plus 4 equals 5. 523 AD. Niining panahon na ang mga Hudyong gala niabot sa China. No? Addition sila may abot sa China. Niabot sila sa China sa dito sa Guangxi province sa bukid sa China. O dito, ilang i-cultivate ang bukid sa China. Ilang gihimo nga masakan yatong panahon na. Mga ginganlan sila o dito og taong sapot. Kaya nagtanong man sila og humay, mga trigo. Yatong panahon na. Mga duna na yung usa ka historian dito. Nga, giadto sila. O dito, nakamala itong historian, nga dili sila mga insiktor kaya ang ilang Diyos nga gisampit. Nag-iskot man sila sa ngalan ni Abraham. Di, gipahibalo na yung dito sa gobyerno sa China. O dito ni atong panahon na, ginutos na po sila sa mga insik. Nanoko naman sila, pero wa sila daganan. Kaya gamay naman sila. Gamay naman sila. Mga, lihawa na po sila dito sa China. Yatong panahon na. Gipadulong na po sila dito sa Kapiligan, Ifugao. Oh? Kapiligan, Ifugao. Ifugao. 140 katuig. Oh? Sulod sa 140 katuig. Ipahawak sila. Nagbaklay sila agi sa ice. Oh? Adisir sila may abot sa Ifugao na usod na ang ilang mga nagway. Ikaw kung may baklay, subay ng ice, init kayo, di ba kamalagong? Gipislat pa ang mga ilong. Aron dili matrace sa mga Hudyo at kaning mga tawhana, mauni sila ang mga Hudyong gala nga gikan sa Israel. Kunting pride ta gining Diyos, no? Wa kay makalabaw sa pride sa Diyos. Naliban ka ng istorya, ha? Kung ang utok sa Diyos, dili basta-basta. Dili yun matupran. Mao nga magpasalamat kita sa atong mahal nga magtutudlo nga nakaambit ta sa iyang kaalam nga gikan sa espiritu sa kamatauran. Kaya kung wala kita mag-ambit, wala kita kitari karon. Usapon kita siguro sa mga manlulutos. Pareha karon aning mga tao karon. Wala na laing mahimo.
Kung naay magsangyaw nga pulong sa Dios nga dili nila mabasa sa Biblia, ningon dayon sila kining tawhana gapataka na lang yama-yama. Dili wala maayo. Kaya kung anak ka sa Dios, dili ka manulti sa imong bakba sa pagpabulong sa dili maayo. Kaya naisulat man, ayaw ka mo pagpanghukom, pinasikat sa iyang dagway, pagpanghukom ka mo sa matarong ako. Mga kamong naminaw diha o nalantaw sa live sa Facebook, hinaot paunta na kanang inyong mga utok landagan sa Dios aron ka mo makasabot, aron maapil ka mo sa tinuod nga kaluwasan nga giandam sa Dios. Kaya kung tinuod pa nang giingon sa mga pastor diha, nga death is victory. Nga naman ang pamilya sa pastor, kung magdaot, ipa-hospital man, karga truck at hospital, aron maulian. Ibaligya ang kanang kaptangan, aron lang maulian. Karon, nga naman ang sangyaw, nga ang kamatayon mo'y kadaugan. Wa man sila kasabutan ng pagsulti ni Pabulogon. Kay alam ka na ko, alam nga ni Pablo, ang pagkinabuhi si Kristo o ang pagkamatay, mao'y pagdaog. Kang Pablo na ito, may labot ang istoryahan niya. Muapil, naaris na itong panahon na. Wala sila itong panahon na. Pagkadagong balistoy sa mga utok. Kung English mo na ito, for to me. Kang Pablo lang itong opinion, may labot ang mga tao ngayong isultian. Nabasa niyo muna sa Pilipos 1:21. Kadtong taga Pilipos mo yung isultian. Wala ilabot ka. May maglaat atong panahon na, may mapil ka. Nang lisod kay kaluwasan karon sa mga tao. Kaya magkakita magsangyaw nga malabuan sila. Ay, maingon din. Sus, kini mga tawhana. Muang na sinuko ka sa Diyos. Napay mga dagway. Orang dagway mga palainog po ba? Wala lang dayon. Wala nilang tawa ang kaalam. Kung kaya ba nila ang kaalam magihatag sa Diyos. Musa ayaw ka mo pagpanghukom. Aron dili ka mo paghukuman. Kaya unsa ang hukom nga inyong pagkanaog, mausap ang inyong pagadawaton. No? Balik ka dre. May wasing maaptan tagalauna. Kaya, 140 katuig ang ginugayon. Niabot sila sa Kapiligan, Ipugaw, Tanawara. Musalapit naman itong nila, na ni. No? O nga, ang answer ani 663 AD. Niabot sila sa Kapiligan, Ipugaw. Ang ilang hari ani si Haring Ipugaw na tao sa 601 AD. Ang iyang edad 62. Dito dahil gikultivate nila ang bukid sa Ipugaw. Ihimo nilang rice terraces. No? Kung gihanyo ka ito mga Israelitas, tungkol kay gimanso sila sa Diyos dito sa Hito. Mamagaling ipabilanggo sila sa Hito. Aron nga, mamanso sila dito. O nga sa dito sa sunod sa Hito, si Paraon nangita dayon sa mga asa naman itong mga Hudyo ron. Na, wala na kayo trabaho dre. O, tungkol kaya mga iptuhanon, mga tatulan, manggilingkod na. O nagipauipon ang mga Hudyo dito, aron nga, o sa hinungdan, nga nanato ang ipto, tungkol sa mga Hudyo. Kaya mga kugihan mo kayo. O pag-amot din ang bukid sa Ipugaw, ilang gihimong rice terraces. Gihimong nilang basakan. Ang kanang suba, ipasaka sa butod, basta malal. Dili ma basta. Tungod kay kanang suba, kada ko, ipasaka sa butod. Mahimo ka na ito na karon, manahuna. Giyon sa ito pagpasaka. Sunod sa
37 ka tuig nila nga cultivate dito sa Kapiligan, Ifugao. Mga ato gining matayan kay history man eh. Dinhi man nag-agi ang kaliwatan nagitagaan sa Kingdom of Praise. Kingdom of Praise man ang kaliwatan na. Asa man ahang man nag-agi ni. Oh, dili nag-agi. Nining kaliwatan na. Mga kung lang tao, idugang nimo ang 37 ka tuig. Ang tubag niini 10. Kani 9 plus 1 10. 81 7. 780. Niining panahon na cultivate na ang China. Niining panahon na. O dito niining 780, daghan na pong Muslim nga nanulod dito sa China. Dito sila nga ninabuhi. Ilang kaingin ang China na cultivate na nila. Ikan din nining 780 ang Ifugao ni misaka na ang tubig padulong sa buntod. I-cultivate nila. No? Nining panahon na. Mga ang mga Muslim po na dito sa China, midaghan po sila dito. Midaghan. Pagkaka nila dito, nining 780. Katong mga insik nga nagangkir nga pagka-Muslim, ipangpatay sa mga insik nga wala nagangkir nga pagka-Muslim. Mga nanghadlok ang mga Muslim. Nanguli sila sa ilahang lugar. Sa Malaysia, Indonesia, dito sa kaning Saudi Arabia, niyadtong panahon na. Gikan din muisip ka 100 years. Ang tubag nini 880. Gitugutan na po pagbalik ang mga Muslim dito sa China. Niyadtong panahon na. Kay katong mga insik, ang mga Muslim, dili man ito trabaho, dili man ito magkaingin sa bukid, negosyante man ito, negosyo man ito ang labataan itong mga Muslim. Mga ibalik sila dito sa China, nining 880. Pag-abot sa 878 ED, nasuko na po ang mga insik. No? Nangahatlok na po sila. Nanguli sila sa ilang mga lugar. Mga pag-abot sa 980, gipabalik na po sila sa China. Pero dili na sila makadiretso sa China. Gikan sila sa Malaysia, Malaysia, no? Gayon, Lingayin, Lingayin, YE, gayon, Hulu, Hulu-Sulo, Palawan,
sa China. Muna ang upat ka lugar nga gian sa mga Muslim usa maabot sa China. Gikan sa Malaysia, Lingayen, Ulusulo, Palawan, China. Oh. Muna ilang agianan. Kaya dili naman sila makadirect dito. Nining panahon na. Mao nga kung imong lang taon, nini panahon na. Sa 980, gitugutan na po sila pagbalik dito sa China. Pero dili na sila makadirekta padulong sa China. Upat ka lugar ang gian nila. Malaysia, Lingayen, Ulusulo, Palawan. Pagbalik mo rin yapon, Palawan, Ulusulo, Lingayen, Malaysia. Muna upat ka lugar nga gian sa mga Muslim. Usa makaabot sa China. Kung imong lantaw. Mga niining panahon na. Kaning unang panahon nga niabot sa kapiligan Ipugaw niining tuig 663 AD. No? Kaya itong balikan ang mga Muslim. Ang Muslim nagsugod si Muhammad sa 610, no? AD. O namatay si Muhammad sa 632 AD. Misunod ang Muslim dinhi sa Pilipinas ni adto 1382 AD. Puro gamay pa ang Muslim na itong panahon na. Mga kung imong lantaon sa kasaysayan, niining tuig 980, misunod sila pagbalik din sa China o nagnegosyo lang ihapon. Mga kining upat ka lugar mo ni agian nila, Malaysia, Lingayen, Ulusulo, Palawan. Pagbalik, Palawan, Ulusulo, Lingayen, Malaysia, usa China. Hantod nga nakamalay ang mga NC nga luna di ay kasigpit nila nga lugar niyadtong panahon na. O nga, kining mga NC nga nagpangka padulong sa kapiligan Ipugaw. Hindi sila paingon. Ngan, kay gibagyo man sila. Nangagupa ang ilang bangka. Mga wala na sila makabalik sa China. O dito dayon, ang mga insik nang giminyo na lang sa mga babae nga Ipugaw nun. Mga mao nang naay makita nimo karon nga babae nga Ipugaw nun nga tikot og mata. Puti. No? Kulot og buhok. Kaya na sagol lang ilahang mga dugo. No? Yadtong panahon na. O ni ang unang panon nga gikan sa Israel miagi sa China usa niabot sa kapiligan Ipugaw. No? Mga ilang pangulo si Haring Ipugaw nga natawo sa 601. Pag-abot niya sa kapiligan Ipugaw, ang iyang edad 62. Muna edad ni Haring Ipugaw. Muna unang panon nga gikan sa Israel. Mga gikan din sa 663 AD. No? Kung imong idugang ang 430 ang tubag 390 1093 AD. No? 1093 AD. Miabot ang ikaduhang panon nga gikan gihapon sa Israel. Nga iya gihapon kadto sa Dios. Dito sa Sirawagan River
Antiki. Antiki. Dito miabot ang ikaduhang panon sa Dios nga ang ilang hari mao si Mari Kudu. Mari Kudu. Mari na. Mari Kudu. Nga ang iyang asawa mao si Reyna Maniwang Tiwang. Oh, pentingkuratan mga ngalan ng mga anak sa Diyos. Oh. Dito sila may abot sa Sirawagan River Antiki. Nining panahon na. Pag abot dito sila may puyo nining kapita sa Sirawagan River Antiki. Oh, dito sila nanaghan. Mao nga niining panahon na mao kini ang ikaduhang panon nga gipadala sa Dios gikan sa Israel. No? Perting daghanang panon nga gipadala sa Dios. Ang una, ang mga ganing ipugaw, niabot sa ipugaw. Ang ikaduha mao si Marikudo. Kauban siyang asawa si Reyna Maniwang Tiwang. O kini ang mga panon nga gikan sa Israel. Gikan dinhi nining panahon na 1093 AD. No? Pila ka tuig ang distance kung imong i-minus ang 1093 sa 1240 AD. Seven 13, 4, 147 years nilang puyo diri sa Sirawagan River Antiki. Nagpadala na po ang Diyos pag-usap o ikatulong panon nga gikan sa Israel. Nining 1240 AD. No? Nining panahon na. Pulo ka datos. Gikan lang yapon sa Israel. Miagi sa Borneo. Dito sila sa Borneo. O dito sa Borneo, dunay usa ka hari nga hinganlan og si Makatunaw. Makatunaw. No? Itagaan sila dito og hari nga perting isuga. Si Makatunaw. O nga wala sila magkasinabot. Kung kay lain to nga pagkahari. Oh? Perting buguya. Mga na, ang unang pangulo ato nila, mao si mangita tagasudlan na kay bulok man ni kadatos. No? Pulo kadatos nga gikan lang gihapon sa Israel. Ang una ni mao si Datu Puti. Dayon si Datu Sumakwil. Ikatulo si Datu Bangkaya.
Ikaupat, mao si Dato Paiburong. Paiburong. Ikalima, mao si Paiburong. Mao si Dato Lubay. Ikauno, mao si Dato Paduhino. Dayon ika-pito si Dato Dumangsil. Kawalo si Dato Paduhino Lumangsul. Dayon ikasiyam si Dato Dumalugdog. Ikapulo si Valenzuela. Valenzuela. Mao kini ang pulo ka mga datos nga gikan lang gihapon sa Israel. Nga miagi dito sa Borneo. Ito mipulo sila og kadyot sa Borneo. Kauban sa hari nga perting isugat. Wala sila magkasinabot na ining panahon. Tungod kay kaning hari perting yung buhuya. Kaya ang ilang mga babae panghilaptan man. Mga nga nasuko si Dato Puti. Ang huna-huna ni Dato Puti nga basin kining tawhana dili sila makabalo mo patay apan si Dato Sumakwil mitambag nga mingon mahimo man na pero mga matay atong mga sakop, mga matay po lang yan mga sakop. Mao ang atong himuon ani manlakaw ta. Mao nga dito na atong panahon na dayon nang gihimo sila og mga bangka aron manlakaw sila mapahawa sila dito ni atong dapitan. Naglakaw sila sa tungang gabi. Wala magkahibalo si makatunaw nga naglakaw sila. Yatong panahon na. O dito miabot sila sa Pinoy-anan ni Haring Marikudo dito sa Sirawagan River Antique. O sa pag-abot nila dito, kaya ang Pangulo nila si Dato Puti man. Si Dato Puti mo'y nagigsulti ni Marikudo nga kung mahimo pwede pa mo ipon o buyog dinhi sa inyo ang lugar. Anto ba ni Marikudo ako sang ingnon ng akong mga kauban. Ulawan si Dato Puti
Kay basin unya dili mosugod. Mao nga pagbalik ni Marikodo. Mingon dayon si Marikodo. Utob sa inyong makitang yuta, inyo na. Lang kadaghan man bulawan si Dato Puti. Mga ilang kitagaan o bulawan si Haring Marikodo o ang iyang asawa nga si Rayna Maniwang Tiwa. O dito dayon ni Adtong Hagayuna. Kanan nga suba, dito ilang ipahian dayon. Gikan sa Marikina River, Cainta River, Pasig River, unsa pa ng mga suba kadang napita sa Luzon. Dito sila namuyo tungod kay nabatasan nila nga anha sila mamuyo ni anang daplin sa suba kay diha sila manguha og mga isda ug dinha rabud sila mga ligo ngadtong panahon. Mao nga dito sa panahon kapit sa Luzon, gitawag sila o taga Ilo. Kay namuyo man sila sa daplin sa suba. Pag-abot sa panahon, gikuha ang ay gitawag dayon sila o Tagalog. Partikular po din sa itong lapit sa Mindanao, gitawag sila o Subanin. Mora na siya, Subanin o Subanon. Mga kaning mga anak sa Diyos, kaning mga Subanin, dili na matamay kay mga anak sa Diyos na. O gani nga sa unang panahon, kaning mga Subanin, magkakita o truck, pertin layo ang daganan. Pero karon ato bangon na ng truck, di na mahadlok. Sugaton pa. Kay mo sakay. Pero sa unang panahon, perting hadlok na sila magkita o kwan. Managa tayo. Mao kining panahon na, mao kini ang ikatulong panon nga miabot sa Sirawagan River Antigi nga gikan lang gyapon sa Israel. Mao kini ang istorya. Kaya gibalhin man ang harian sa Diyos. Kaya kung imong lantaw, kaning tuloy ka panon, o kini ang gilathagan sa Espiritu sa Diyos. Nga gibuk-buk. Magahatag siya og tubig sa mamala nga yuta. Kadto po nagkinahanglan. Sa ato pang wala nagkinahanglan, adi po mahatagan og apil. Kung imong lantaw. Kay kadto naman nagkinahanglan. Kunya, kay gamay naman ang kinahanglan. Kay kung imong lantaw, at tibuok kalibutan, tulog kabahin man. Ang duha mga laglag, huwag ang katulog kabahin, maura may mabilin. Munang dili na ito mabasol, kanang manlulutos karon kay sila kana mao ang sa unang panahon, sa panahon ni Jesucristo, sa dito pa sa Israel. Kaya nga naman, mamanggani nga si Jesus, yung balikan ang istorya ni Jesus. Kay kaliwatan magkanto siya. Gikan ni Adan, Sid, Enos, Kainan, Mahalaleel. Harid, Hinok, Matusalam, Lamik, Sui, Sim, Arpaksat, Sala, Hibir, Pilig, Rio, Sirok, Nakor, Tari, Abraham, Isaak, Hakob, Huda, Paris, Isrom, Ram, Abinadab, Naasong, Salmon, Buus, Ubid, Isay, David, Solomon, Rubuam, Abiam, Asar, Sapat, Huram, Husyas, Hutam, Akas, Isikyas, Manasis, Amon, Husyas, Higunyas, Salitael, Subabil, Abiud, Eliakim, Asor, Sadok, Akim, Eliud, Eliasar, Matam, Hakob, Husi, Jesus, gitawag o Kristo. Ikasay sinta kaliwatan si Jesus. Mga, kung imong lantaon, mao nga si Jesus, wala paminyo. Aron dili matris ang iyahang kaliwatan. Kaya kung matris ang iyang kaliwatan, dili mabalhin ang gingharian sa Dios.
Nagkaroon kay si Jesus mauman to si Abraham. Kay si Abraham mauman ang gihimo sa Dios nga amahan sa daghanang mga nasod. Umala sa Genesis 17:5. Kay si Abraham mauman ang prinsipal nga amahan sa tanang mga Israelitas. Kung imong lantaw atong basahon ang 17:5 sa Genesis. Og ang imong ngalan amang sugod ta sa 3. Og si Abraham mihapa og ang Dios misulti kaniya. Og nagaingon 4. Mahitungod kanako tan-awa ang akong pagigsaad anaa kanimo. Mahimo ikaw nga amahan sa daghanan nga mga nasod. Og ang imong ngalan dili na paganganlan nga Abram, kun dili si Abraham ang imong ngalan. Kay ikaw ibuhat ko nga amahan sa daghanang mga nasod. Sa ato pa sa pagsulti sa Diyos ni Abraham ni Ana, ang Diyos misulod sa lawas ni Abraham. Mao nga si Abraham, Kristo. Dito galatay ang Espiritu sa Diyos sa lawas ni Abraham. O kung imong lantaon, yan ang nasod na gibalhinan sa gingharian sa Diyos. Mugawas diha ang lawas ni Abraham. Oh? Kaya sa pagbalhin sa gingharian sa Diyos, apil man to. Sa ito pa, kung yun sa pagkatao dito si Iso Kristo, pag-abot niya ng nasura, nga pagkabalhinan sa gingharian sa Diyos, kaya ipanganak mo siya. Ipanganak po o sa usa ka babay, no? Ang lawas sa Diyos. Kaya kung imong lantaon, sumala manggod sa ilang nahibawan, kanang Diyos dili makita. Tuas sa imabaw, no? Tuas sa kapunaw-punawan nagpuyo. Kunya kung imong lantaon na siya, mabalang miingon si Jesus, kamo nagasimba sa wala ninyo ihili. Kami nagasimba sa among nailhan. Juan 4:24. 1:4:21 hangtod sa 22. Oh. O nga nahimong gilugdaw ni Jesus ang mga Hudyo ni atong panahon na. Kaya nagsimba man sa Diyos nga dili makita. Mura gyapon arong panahon na. Ang atong mga kaigsuonan nagsimba lang gyapon sa Diyos nga dili makita. Nagkaroon, kaya kung imong basahon ang kasulatan, na may nakakita sa Diyos, kung saan naman na magtulunan na karoon, labaw pagka sa nagsimba o Diyos, ana. Oh. Kaya nagsimba mga sa Diyos nga dili mo makita. Mga kung imong lang taon, karang Diyos na simbahon, karang yung makita, no? Kaya may saksi na to nga nakakita sa Diyos. Diri sa Exodo 24:9 hangtod sa 11 atong basahon. Tara. Og mitungas si Moises og si Aaron, si Nadab og si Abiu, og ang kapituan sa mga ansyano sa Israel. Og nagkakita sila sa Dios sa Israel. Og diha sa ubos sa iyang mga tiil ang daw ingon sa usa kasalog nga sapiro. Og daw sama sa langit gayon ang gayon sa iyang katinaw. 11. Og wala niya
pagtuyura ang iyang kamot sa ibabaw sa mga pangulo sa mga anak sa Israel. O nakakita sila sa Diyos. O na nagpangaon sila. O na nagpanginom. Karon, daghan mong saksi nga nakakita sa Diyos. Kung atong tugutan nga kanang Diyos dili makita, kung saan na walang nakaroon. Nga ang iyang mission sa kalibutan mao man ang pagpatindog sa gobyerno sa Diyos. Kung saan ang pagtindog sa gobyerno sa Diyos? Kung kanang Diyos magpabilin nga espiritu. Dili ginamutindog. Ibutang na to. Musunod sa mananap adto sa kabaw. Mayon din ako biya si Kristo. Di ka kamo dalagan, di ato sulod simbahan. Saan man nimo? Muna nga kanang Diyos musunod sa lawas sa tao. Mo? Kaya bisan si Jacob, nakita niya ang Diyos. Genesis 30, Kapitulo 30, versikulo 32. Ini, nakita man yun. Oh? Tara. 32-30. Kapaldi, meron ko. Rambul. Kau? Sorry, dili mo. Di 28-32. Dara. Wala man, may... Oh. 32-30 lagi. Bisupat kapag mata, di na makita. Dara. Okay, nganlan ni Jacob kadtong dapita nga pinyin kay matod niya. Nakita ko ang Diyos sa naong o naluwas ang akong kinabuhi. Sa ato padaghang saksi nga kanang Diyos makita. Sa panahon ni Moises, ang saksi dito daghan. Kaya si Moises, si Aaron, si Nadab, si Abiu, ug ang kapituan ka mga ansyano. 74 sila katao nga nakakita sa Diyos. Iwinugang nimo si Jacob. 75 katao ang saksi. Karon, aha may tuhuan na to ani. Kanang Diyos dili makita o kanang Diyos nga makita. Kaya kadaghanan Diyos sa atong mga kaigsunan karon. Ang ilang pagtuo nga kanang Diyos di gyud makita. Mga gani nga si Abraham, no? Ipapuyo siya dito sa Mesopotamia. Sa pag-edad niya og 75, ipapahawa siya sa Diyos o ipabalhin siya sa Kanaan. Dinhi nining dapitan. Og mipuyo siya sa Kanaan. Hantod nga nining panahon na sa pag-edad ni Abraham og 175 namatay siya. Kaya natawo man siya sa tuig negative 233. Ang iyang edad 175. Unsang tuiga namatay si Abraham? Atong lantaw. Ulam tag-isa sa ito pa 13. 8 kani 2 na lang. Wala po tato sa nahimong 12. 5. Sa ito pa negative 58 namatay si Abraham. Naining panahon na. Ang edad ni Isaac 75. Ang edad po ni Jacob o ni Esau
nining panahon na. Kay nanganak siya ni Isaac, 100 man ang edad. Mao nga, ang nataw 15 anyos si Esau ug Jacob aning panahon na. Nining panahon na. Mao nga, mao kini ang mga panon nga gikan sa Israel. Mao nga ang kaluwasan nagagikan ni Abraham. Kay si Abraham mao man ang principal nga amahan sa tanang mga anak sa Israelitas kung atong lantaw. Busa kung kanang pagtulun-an nga mag-ampo kita sa Diyos nga dili makita, labaw pa sa nagsimba og mga Diyos-Diyosan. Ha? Kay gaampo ka asa amahan nga wa may amahan imo makita. Kaya ka na mong ikuhaan lagbasi, ka na pag-ingon ni Jesus. Ako mo adto sa inyong amahan o sa akong amahan. Sa ito pa, lahi ng anak, lahi po ng amahan. Pero, kay dugay man to si Jesus nga sangyaw sa Israel. Sa gidugayon ni Jesus nga sangyaw, sulod sa 7 ka tuig, naabay amahan nga nagpakita. Wala niya. Si Jesus sa gitanan. Wala giningon nga si Jesus, ako ug amahan duhami. Kung sa giningon ni Jesus, ako ug ang amahan usara. Kasi Pilipin ang utan naman, magtutudlo, ipakita ka na mo ang amahan kay igog na ka mo. Kasi ito ba ni Jesus, Pilipin, kadugay mo ng kuyog-kuyog ka na ko, wala pa ikaw na kaila ka na ko. Ang nakakita sa anak, nakakita na sa amahan. Sa ito pa, si Jesus amahan. Karon, kailangan mo ng pagtulunan, ila po na. Kaning ato po na. Ang muto na to, may mong ato. Pero ang dili muto na to, wala tayo labot yan. Kaya, mo na ingon nga dili ingon na to. Kaya mailhan ka ng mutuo. Kaya mayon man nga salamat kayo sa pag-share, sa pagtulunan. Pero katong dili, mayon pag yung tawhana, tataka lang sulting jab-jab siya mabak. Mo na ingon itong dili ingon na to. Kaya kung ingon na to, para sila dili sila magsultiya na. Tungod kay dili sila mabasol na to, aron matuman ang giingon nga kadtong diha sa kanhing panahon ug kana nga walabot man diha man sa kanhing panahon ginapangita pag-usab sa Dios kadtong miagi na diha ama sila atong kanhing panahon amo gawas po sila karong panahon na nga ginanhaw sa pagpanlutos mo nang dili nato sila mabasol kay kung mubali na sila mo rin ang birwang saksi nga sila'y mo pamatuod nga kining punduka tinuod dili gikan sa tumbaba sila may musulti nga kining punduka tinuod ni gikan man sa pagpanlutos din imali mo na maghatag og tinuod ya dili kami nunta kami rin tinuod kami rin maluwas ana ang dili no pabautismo na mo wagi kaluwasan may nga butong isa, labaw na ka. Kung di ka mabalhin sa mga pagtulunan, wagi kay kalawasan. Asa may tinuod ning duwaro. O nga, pasagdi ang laing baba nga maoy musulti. Kay ka na tinuod. Ang buhat na to, may atong ipakita. Aron nga mahimong tinuod. Diya, aringin nato na makita. No? Taas pang oras. Nga atong ipadayon adto ta na po sa Diyos nga makita kay sila dili makita ang ilang Diyos kinahanglan na kanang Diyos makita gina kay usamay atong pangayuan kung di makita sama nang moingon sila dili makita pero nagwa kay bugas usahay mo pagpangayo na Ginalo na makita ng Diyos, aron pagpangayo ni mo,
Kanang litra po litra na pangayo, nada yun. Oh, hatag na yun. Mao na nga, kanang Diyos makita, no? Ang Diyos makita. Sa tuwa makita, puro sila hadili. O ba kung imong lantawan diya? Ang Diyos makita. Kaya naman yung pirwan saksi sa itong ibasa kanina. Kanang Diyos makita. Mahimong tao. Imong basahon ang Isayas. 41:4. Kung sa maday pagsabot ani karon? Ato lang basahon. Yan yung Isayas 41:4. No? Yara. Ang Diyos mahimong tao. Insay nakabuhat o nakagama niini nga nagatawag sa mga kaliwatan gikan sa sinugdan. Ako si Kristo ang nahauna ug uban sa katapusan ako mao siya. Unsa rin siya? Sa English ni hey. Duha rin parang ingnan mo ani. Mananap o tao. Lisod po ng Ginoo o mahimong mananap. Sa ito pa, kanang Diyos, mahimong tao. Kanay siya ang katumbas na tao. O nga pagkahimong tao, misunod ang Kristo. Naraman natin, ako ang Diyos ni Abraham. Ang Diyos ni Isaac ug ang Diyos ni Jacob. Ako dili Diyos sa mga patay, kundi dili Diyos sa mga buhi. Pero kung imong lang taon, kanang Diyos makita. No? Makita ang Diyos sa wala sa itong ibasa kanina. Exodo 24. Atong balikog basa. Aron na kanang aron masabtan nato yun na kanang Diyos makita. Tara. 24:9 hantod sa 10. Og mitunga si Moises, og mitunga si Moises og si Aaron, si Nadab og si Abiu og ang kapituan sa mga ansiyano sa Israel. Og nakakita sila sa Dios sa Israel. Og diha sa ubos sa iyang mga tiil daw ingon sa usa ka salog na sapiro. Og daw sama sa langit giyon sa iyang katinaw. Karon pila ka buok ang nakakita sa Dios? Kanong lang tao? Si Moises, no? Pila ka buok ang nakakita sa Dios? Si Moises, si Aaron, si Abius, si Nadab o ang kapituan ka mga ansyano, no? Ang 70 ka mga ansyano mo'y nakakita sa Dios. Sa ato pa, no? Si Moises, si Aaron, si Nadab, si Abiu, baliktad.
Okay. No, si Moses, si Aaron, si Nadab, o si Abiyo. O ang Nadab o si Abiyo o ang kabituan ka mga ansyano. Muni nakakita sa Diyos. Pero kung magpabilin ka ng pagtulunan nga kanang Diyos dili makita. No? Na may saksiyo. Kila man ikabok ang saksi nga ang Diyos makita. 74 ka mga saksi. Kaya kung imong ipundugang sa kudre, kaya nakita mabuna niya ang Diyos. Sa awaran mo? Ha? Imo nang himong magkakon ni mga tawanan, nga doon man kaayo ni sa Diyos sa unang panahon. Usa lang kapag tawag sa Diyos ngadto mga tawhana ang Diyos mapakita dayon. Ngadtong panahon na. Pero kung imo lang tawon pag-ayo, kanang Diyos makita, mahimong tao. No? Mahimong tao. Kaya sa may pribay mo kanang Diyos tao, kato si Jesus. Di ba dito tao? Nga diya man isulod niya ang lawas, siyang lawas ng Kristo. Mo ba yung gitawag siya og Jesus Kristo? No? Orang gitawag siya og Jesus Kristo. Kaya ang Diyos naasayahang lawas ni sulod. Kung saan ito may ilan na gitawag mo sa Kristo? Tuod atong mga milagro nga yang gihimo. Ito'y kamailan nga siya Kristo sa pag-ayo sa mga bakol, paralitiko, buta, o katong babae nga nagtiko sulod sa 18 katuig. Dili ba ito buhat ni Kristo? Dako kayo itong buhat ni Kristo apan ang mga Hudyo wa yun makaila nga siya mo ang Kristo. No? Tungod kay iskrip yapon to ang iyang isubay. Kaya kung ang mga Hudyo makaila nga siya ang Kristo, adik yun mabalihin ang gingarihan sa Diyos. Wala kita rin panahon na. O nga nabalihin ang gingarihan sa Diyos sa usa ka nasod nga nagapamunga sa mga bunga niini. Unya kaya ubang tao di man udawat ani sa aw nato ni ron. Kailangan ihatag sa rumah. No. Dako na kayong balistoy ni sa oras sa tao karon. Kaya pangitao na to, kana mang Diyos asa nagpuyo karon panahon na. Nga kanang Diyos makita. No? Ang nakakita sa Diyos sa Israel, si Moses, si Aaron, si Nadab, si Abiyo, o ang kapituan ka ansyano. O si Jacob, Genesis 32:30. Nan, dili pa ni bugtong pamatuod pa ni nga kanang Diyos makita. Kamu nga nagsubaybay sa among live din sa Facebook sa matag panimbaho na mo sa adlong Sabado. Gikan sa alas 9 padulong sa alas 12. Aprihi ang inyong salabutan. Aron nga apil kamo sa kaluwasan. Kay ang kaluwasan naa sa pagsabot o sa pagtuo. Kaya kung walay pagsabot, walay pagtuo. O na nga, daghan kayong mag-aigsuna na ito karon nga musampitan og Diyos kung napinal na ngayon na Ginoo pasaylo ako siya kung mga sala kay hapit na kong mamatay. Karon ang Diyos di man kadungo kung sa'y puripan mo. Isayas 53
59:1 o 2 atong basahon. Ha? Tungod kay ang Diyos dili naman imati sa tao. Tara. Aniya karon ang kamot ni Kristo wala pamukli aron dili makaluwas ni kabug-aton ang iyang idulungo aron kini dili makadungo. Oh? Dos, apan ang inyong mga kasalanan maoy nakapahamulan kaninyo o sa inyong Dios o ang inyong mga sala nakapatago sa iyang naong gikan kaninyo aron siya dili makadungo. Ha? O nga, ang kaluwasan sa tao pwedeng lisura. No? Kung ang tao musubay lang unta sa kabalauran sa Dios tulumanon kung mga sugo kana diha hayag kayo ang kaluwasan kay kanang Dios tao. No? Tao ng Dios nga maging uban sa katawhan ay nagsaad ko siya nga mubalik sa katulog adlaw o kita magabanhaw siya nga tubangan. Unsa may harian ni Kristo kung ang tanang tao mga matay? Wala. Mo nga dunay mabilin mga igsoon kadtong magtuman meaning requirements sa pagsulod sa gingharian sa Dios nga kabalauran tulumanon o mga sugo. Kanila no? Ngunit tumanong sa tao. Kanila. Kaning tulog ka bahin nagihatag sa Diyos sa panahon dito ni Moses. Pero sa pagbasa sa tao, ani? Dili kaya? Nga naman, ano sa isulti? Adlaw ipapahulay, walay cellphone, walay radyo, walay TV, aburing kayo. Muna itubag. Di na kaya. Karon kay mohari man gid ang Dios. Makatubag pa nga dili makaya. Sa ano man? Una na isulat nga kapahungon. Ano man? Pero kaya balik-balik ng sangyaw diri. Madugay manghawa. Kay kaning ni apetilisura ni tumanon sa tao. Isod, nga naman. Ang ilang kalistan ani kanang adlaw nga ipapahulay, mo na nang biruan. Kaya ilang pahulay lahi man. Nagsuri-suri man dito. Tuwa sa bulangan, diskuhan, kasinuhan, mo pahulay nila. Ang sa Diyos dili man. Tulog man tibok adlaw. Oh. O man gani, nga ang mga tao sa orang panahon, wa gyud makatuman sa kasuguan. Mora nakaingon man si Pablo, tungod sa kasuguan, ang tanan nakasala. Yung si Pablo, ang nagbantay sa kasuguan, nahimong tinumlo. Igo raman kabantay, wa man tumana. Ay dinihimong tinumlo. Wa man maingon si Pablo nga ang nagtuman sa kasuguan, nahimong tinumlo. Ang gabantay raman. Oh. Kung gituman to, ay, di yun mahimong tinumlo. Kaya gituman man. Igo ang ibantayan. Oh. Mora ba ingon rin, usa ka batan-on din eh. Siya magtutudlo, unsay angay kung buhaton aron ako makapanag-iya. Si kanabuhing dayon. Rawa, Mateo 19. Tara.
19:16 hangtod sa 18. Og tan-awa miduol kaniya ang usa ka tawo nga nagaingon, magtutudlo unsa bay maayong buhaton ko aron makapanagya ako sa kinabuhing dayon. Kaniya mitubag nga nagingon, nganong nangutana man ikaw kanako may tungod sa maayo? Adunay usa lamang nga maayo. Kung gusto kang mosulod sa kinabuhi, bantayi ang mga sugo. 18. Kaniya nangutana siya, hain man niini. Og si Jesus mitubag, ayaw pagbuno, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpangawat, ayaw pagsaksi baka, tumahod ka sa imong inahan, sa imong amahan o inahan, o higugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Ang lalaking batan-on miingon kaniya, kanang tanan ako nang ginabantayan, unsa pa may akong kulang. Kaniya mitubag si Jesus nga nag-ingon, kung buot ikaw mamahingpit, lumakaw ka, ibaligya ang imong kaptangan o ang halin ihatag sa matagos. O ang batanon kag o makabaton kag bahandi dito sa langit. O unya umanhi ka o sumunod kanako. O nga kadtong batanon miingon siya gibantayan niya tanan. Pero sa dito na siya kita gayunan nga ipabaligya, wala na gid siya dito magatuman. Ano man, tungod kay o sa pagkadungog niini sa batanong lalaki, siya mipahawa nga masulubon kay daghan man ugod siya katigayunan. O nga ni aning panahon na karon, lisod kaayo tumanon ang pagtuman sa kabalauran sa Diyos tulumanon o mga sugo sa mga tao nga wala may balo kung unsa ni siya nga requirement. Kaya naisulat man, si bisan kinsa nga dili mudawat sa gingharian sa Diyos, ingon sa diwatan sa gagmayng bata, siya dili makasulod niini. Tato pa ang katumbas, dili maluwas. Daghan mang dili mudawat na to ni. Kay mangkon na silang sinaranit tinuod, kita dili ka tinuod, kadili ka sinugo sa Dios. Awa tayo nahimo nila diya. Ila po na. O nga, kung imong lantawon pag-ayo, balik ta sa atong topic nga ang Diyos makita. Tinuod yun nga ang Diyos makita. Kay naaman tayo saksi nga nakakita sa Diyos. Alangan magkatong imuong bakang ng kasulatan. Napulong sa Diyos mo na. Si Moises pa'y nagsulat niya na nga nakakita sa Diyos. Kaya mga tao sa unang panahon, dili ito magkakon. Kaya tapat sila sa Diyos. Kaya ang Diyos nga nagkuha nila sa Egypto. Mao ko tayo nagdala nila sa bukid sa Sinai. O dito nila nakita ang Diyos. Nining 74 katao, ikaw 5, ikaw 75 si Dico. Mga naisaksi nga ang Diyos makita. Mapapatunan na ito magkanang Diyos tao. Oh? Ano man? Tungod kay ang katumbas mo na ng siya, tao. Lisod kung mahimong manana. Kay, kung imong lang tao na siya, isang palipalihon mo na siya, masabtan gini mga tao, ginagulugan lang siya. Hindi na mahimong mananap.
Oh. Nagingon niya, ako mao siya. Oh. Tato pa, mahimo siyang tao sa katapusan. Sa sinugdan, siya ang creator sa kalibutan. Uban sa katapusan, ako mao siya. No? Mga kining atong pagsimba karon dili lang kay simba ni nga nagsimba-simba lang ta. Kung dili mao kini ang atubang nato sa Dios aron nga kita maluwas. Kaya wala tila ipangita kaluwasan naman. Ang matagpusan nato naabot na rin ni wala tanuan ni nga miani ta aron mangita o kwarta. Kung dili ang atong ipangita kaluwasan nga pisikal nga bahin. Kanang kwarta asa ra na pag-abot sa panahon. Ang atong himuon nga magkakaon lang ta sa isang adlaw katulo. Umpati na. Wa ay lain. Kaya nagpaabot, samtang nagpaabot sa panahon nga umalabot nga paghari sa gobyerno sa Diyos nga anhi magsugod sa Dapitan City. Malugay na itong istorya ni Dapitan City kana mga tao kabahungon ng kayo naunsab ni mga tawharan balik-balik yapon nga Dapitan City anhi magsugod ang gobyerno sa Diyos. Kaya wag pa man sila'y nakita. Pag naanay makita, kining tao, Tomas Mangune, balihon ni mo samot. Mura kung si Tomas, di siya mo to nga si Jesus na banaw. Pero pagkuha ni Jesus, kaningon mo sa dili siya mo to, kung dili siya makahikap sa dinughangan sa kilid o sa dilangsangan sa gamot. Migawa si Jesus, nilusod sa bumbong, ipahikap siya. Di perting lod-lohon niya sa Ginoo, mga ipasaylo. Wala na ingon si Jesus. Sukat karon ikaw Tomas, ayaw ng dili pagtuto. Na lisod ning mahimo kang Tomas. Kaya ang kaluwasan, perting layo ah. Gamay na lang ang atong mga minuto, no? Nanalay 11 minutos. Hapit na atong paghalad. Mga atong balikan, no? Mga igsoon nga kining Diyos makita, no? Dili kita mo tuan ang dili makita. Kaya nga naman, may sama kita sa uban nga mga kaigsunan na ito nga galaong gisila nga kanang Diyos di Diyos makita. Pero natin bugtong pamatuon o saksi nga ang Diyos makita. Lingon na itong pamatuon yun siya nga ang Diyos makita. Kaya kanang Diyos inagbalik niya tao. Nga muhari sa tibuok kalibutan. Kauban sa iyang mga pinili. Nga paghaharian niya sulod so sa kalibong katuig. Wala nga pangayoon na to si Ginoo nga tagaan ta niya og taas nga kinabuhi nga walay katapusan nga atong maangkon. Pero kita karon na limpasok pa ta nga makaabot ta sa saad sa Dios ang atong panlimbasugan karon nga makaabot ta sa sugod sa Dios gikan niining 1543 ang sugod 490 katuig. Niining panahon na nga makaabot ta dinhi. Kay mao ni ang ika-490 gikan sa 1543. Mao ni ang kapasayloan sa mga sala. Mao ni paningkamutan na to. Kay araw makaabot ta dinhi. Kay mao na ni ang kapasayloan sa mga sala. Human aning 2033 wala na dayon kapasayloan sa mga sala.
Mo ni pinikamutan na to mga igsoon. Aron mag-abot na din eh. Mao nga maghinay-hinay ta o usab sa atong kaugalingon. Kaya kung dili ta mausab, niining dapita pala, lisod kabuuton sa tao. Gikan karon 2023, 10 years. Pulo katuig, taas pagay na. Ano man? Tungod kay ang unahuna sa tao sa matag pitik sa rilo. Nag-usap-usap, seconds lang. Nausap na ang unahuna sa tao. Muna mag-ampo kita sa tanang panahon. Oh? Sabi sa asa ta maglakaw sa dalan. Sa asa sa atong pagagtuan, mag-ampo kita sa Diyos. Aron kita ilikay sa tanang mga katalagman dinhi sa kalibutan. Kay lisod kayo o dili tababag-o sa atong pagkatao. Wala tay maani. Kay kung unsay atong gitanong mao po ang atong pagganiho. Mao nga maghala na ta. Ay 7 minutos. Oh. Mga kining atong pagsimba, tinuod kita nga nagtawag sa Dios. Kaya ang Dios kauban man nato sa matag adlaw sa tanang panahon. No? Mga magpasalamat kita nga ang Dios naging uban nato sa matag adlaw gabi. Ang Dios nagpahimangno nato nga atong paghuon ang atong kaugaling pagkatao. Kung unsa man to ang atong daang pagkatao sa kaning panahon nga didto bata sa tuwa, dinhi ato na siya biyaan. Aron nga makita nato ang tinuod na kaluwasan. Nga ganito pagsimba dili ni pareha sa uban nga hinagawas sa sulod sa simbahan, matarong kayo pag abot sa gawas, wa na. Lahi na ang mga ba sultihan. O na nga, ako mag-aingon, ining atong pagtuko, ato yun siya padayunan, aron nga mabag-o kita sa atong ugalingon. Dili ta magbago, isa ng sao na to ug tawag sa Ginoo ang Ginoo palayo nato bisan pag naa ka sa bulsa sa Ginoo lamyon gyapon ta sa kamatayon tungod kay ang atong kaugalingon wala nato mabago o nga kini atong topic karon no kaning one diring Dios o kaning Dios nga dili makita nga Dios importante kayo nato ni kay bisan asa sa lugar sa kalibutan, kung buhian nata sa itong mahal nga magtutudlo, magamit nato ni sa pagsulti sa tanang katawan. Bahalag ang tao, dili mo to. At least, nasultian mo sila sa tinuod nga pagtulunan. Nga, kining mga tawhana, mauni ang gilatayan sa Espiritu sa Diyos. Diya, saging harian nga gibalhin sa Diyos. O kanang Diyos makita. Eh kung dili makita ang Diyos, huwag kalawasan ang tao. Ano naman? Nagsimba ka sa Diyos, hindi makita o sa pagkalawasan mo diyan. Huwag ikay kalawasan. O nga, sa mga sumaybay, sa among live, hinaot nga nakasabot mo. Ayaw lang mo diritso o comment nga lahi ang inyong pagkasulti. Kay dili na kami ang inyong kontra, kundi ang Diyos na ang inyong kontra diyan. Wala namin labot, anak. Kaya kami igo namin gisugo sa Diyos sa pagpahibalo nga ang kaluwasan, buhing kaluwasan ang tao. Apan, dunay apan, kung musubay sa kabalauran, tulomanon o pagasugo. Nining tulo, pinakalisod sa tao sumayon. Kung wala magkinabuhi,
nining mga balaod nga gihatag sa Dios sa tao. Dahil ko daghan lang ko nga encounter ani mga pasyente na ko sa masad. Dahil magmasas ko ng akong mga pasyente, mag-explain ko may tungod sa kabalauran. Ang una nilang i-comment kanig yung pagpaulay. Nya, walay radyo, walay TV, walay cellphone. Wala. Boring kayo, sir. Dili na mo na mahimo. Sito pa na ko. Kung ikaw tao, gusto kang maluwas, sumayon ni mo ni. Pero kung di ka gustong maluwas, imo na. Wala mo ilabot. Kaya naibalo naman ka sa akong gisulti. Wala nga, tanang tao, kung imong sultihan na net, sa gatos ka buo, may lalagnay usa na mo tuo. Wala. Pero kung magbutang ka diha ang kuan, o sa batol pa ni Master, sa lamang kiro, magbutang ka dito, himuon yung piso. Tuyok ng tao. Pero sa pulong sa Diyos, kaya sa daghang tao, magyanahingay na kawala, may lang na mapili 5 ka mo. Kaya pulong sa Diyos na may gisulutan niyo. Muna nga, ini na lang ang kutob. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa among live din sa Facebook sa Matag Sabadlo, no? Subaybayin ninyo mga igsoon aron makasabot mo sa among pagpasabot din pinaagi sa kasulatan o sa history si kinabuhi sa wandering Diyos nga gikan sa Israel. Kini ubos ni igsoon si Cardinal Christopher H. Brito. Mga katahoran kaniyo mayong udto Luzon, Visayas, Mindanao o sa tanan akong mga kauban o kilabi na kang Divine Master Pope Tinito Gabuliabo mayong udto o sa mga nanay mayong udto po. Ako ibalik sa among pare. Okay no, daghang kayong salamat sa atong igsoon nga mo si Cardinal Christopher Brito sa iyang mga husay nga atong napatian karon. O galang sa pagpadayon, kita maghahalad o ako lang ipahinugdon nga sa atong malaw diri nga isugo sa atong mahal na magtutudlo nga ang mga babae ilain o ang mga lalaki kung ang unang mo adi sa unahan mga lalaki dito man sa mga lalaki mga babae dili linya yun natay exit gani para nga dili ta magbangga doon natay kalainan ba dili sama sa uban nga isig banggay lang babae lalaki isig banggay mo nga ituyo na sa atong mahal na magtutudlo para nga mapraktista sa pagkinabuhi nga uyon sa kabubuton sa Dios. O dili lang diri kutob, o dili sa human bisan dito ta sa gawas. Mao nga karon atong ipadayon ug atong katahon ang kanta sa halad.
kaluoy o kaluwasan. Kay maoy akong kalipan, o Diyos na kay maoy akong kalipan, o Diyos na Okay, dinhin natapos ang atong palibahon o sa dili pa nako kini tapuson mga akong katahuran sa mga labaw nga magtutudlo mayong udto kaning master uban sa tibok imong pamilya sa mga nanay mayong udto usab o sa kanatong tanan nga ani Andre mayong udto kanatong tanan sa mga exo na nato sa mga viewers mayong udto kanatong tanan naot nga ang kalinaw ug dahil magauban kanatong tanan. Dili natapos ang atong pagkaon.